Zero casualty, zero injured ug zero ang missing. Kini ang natala sa Davao City Fire District sa pagkasunog sa Gaisano Grand City Gate Mall sa Buhangin, Davao City niadtong adlaw nga Biyernes. Kini luyo sa pag-abot sa third alarm sa mga insidente nga midanyos sa ginabanaan og 48 million pesos sa maong mall diin padayon pa nga ginibisgahan kini sa mga kabumbirohan ang maong insidente. Sumala pa sa mga trabahante sa tenant sa maong mall nga dakong tabang ang fire drill nga ilang giapilan sa maong panghitabo. Para sa in case of emergency, sir, na alam may kinaalam ba sa kung paano may makagawas? Yes po, akong tabang jud sir kay para po kanang nanami na kuanan na presana nga idea kung unsay mo dapat buhaton. Tapos kagahapon pag nakakuan nami nga naiingon ana ang pangitabo, naniguradong mi nga makagawas ang among mga customer tanan bago mi nagbabaog. Samtang base sa pahayag nga gipagawa sa management sa Gaisano Grand City Gate Mall, mapasalamaton sila sa pagresponde sa kabumbiruhan o padayon nga nangandam silang pagbalik sa operasyon kini kung masiguro na ang kaluwasan sa tanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.